So dinha guys no kay gibisita nako ang mga mangustin, na wala sa giharvest sama sa lansones. So nakita nako siya nga gamay na lang yung bunga sa itaas kay ang tanan na ana jud sa yuta. Dinha guys kung maglakaw-lakaw ka makita og matamakan nimo tanan halos ang mga bunga nga naa na jud saya sa yuta guys. Nangalata og nangalaya na siya sa kainit na siya sa yuta guys tanan. So sayang kaino ang mangustino nga dati nga pinakamahal nga prutas karon nabalik na siya sa yuta guys tungod sa kabarato. Kay wala na siya gina-harvest sa tag-iya ug pasagdaan na lang diri guys. Ug dili man sab niya nga makuha sa uban kay nakakural ni siya guys, unsa siya bakod gid siya. So naaman siya bunga gihapon sa babaw no, panagsa na lang kay naanagid siya o makita man gid ninyo no nga naanagid sila sa yuta sa ang tanan niya nga mga bunga. O kita nimo nagdaglaya na siya guys tungod sa kainit ang mga mangustin nga nasa baba. So kung pangtamba lang ang imong gusto, so naidaghan sa baba guys nga pwede pa pauga, pwede pa mapabulad ug mahimong tao. Kita nimo na daghan kaay gyud na gyud siya sa kayutaan. So nasayang lang ang mangustin nga pinakamahal dati nga prutas no. Mao na siya guys. So daghan jud kaayo siya na yun sa baba. Gamay na lang ang bunga nasa taas guys, kuana lang siya, maihap na lang. Naaman gyapon siya yung mga bunga pero dili na gyud ingon nga daghan kaayo. So sayang lang